Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Nakuha ka ba? Ha? Kay... No! Ay! Yan na! Oh, ma'am? Nay? Ni asaday ka, ma'am. Maogi akong pag-abot, nay. Ay, pasensya na ka sa kong apo, ha? Dili man gid ni siya maldito, ba? Ay! Piolo! Unsa man ka? Marika! Nay? Nanay, bitaw! Nay! Tiglusin na sa kasikuntunggan, nay. Ha? Nagkakitaw, nagtanaw na to, nay. Daghag tao. Tawa. Kitawan ko nila, oh. Mauaw ka nila, niya wa ka mauaw ni Ma'am Denise nga nakakita na sa tagubot. Ha? Sus. Pita, eh. Ma'am, wad yung usahin ni ma'am, ha? Sige nang unam! Kita mo to, ha? Siya maoy nanumbag! Wa ba ko manghilabot? Tawa ko mga amigo, oh! Kung may tatawa na, kaya paano hanto dron? Piolo, I'm so disappointed. Ma'am, Mauna na ko ninyo, Nay. Oh, Wa na ka paminawan ni ma'am, no? Giko amang... Aray! Napakakita ka ito ng siniso! Giwitan sa kusab! lami yan mo banggi ko, noy. Nagadugo akong... nagadugo akong simod! Aray! Ha? May gani ka, giwitkan ka na. Ako pa ito, gisanta ko na tika. Oh! Og ikaw lalaki, ha? Dari ka. Mamaulit to sa to. Nay. Kundo ko, nay. Mo na mong giingon ganina, nga manundok ka. Pero niya ka sa skina, nangita kag away. Magpauli. No, nay. Magpauli ka o dili. Tara, nay. Oh. Nanay sa doy. Huwag gid sila kalainan. Dili lang sila sa itsura man nagsama. Parihasad silang batasan. Mga init ug uwan. Makalakot. Dili ko angay mo talikod diretso. Gipakigsultihan ko unta siya. Pero nahinumdum ko ni Paolo. Ingon og sa nakita ko na usab si Paolo nga duniya. Kung giunsa niya sa pagpasakit ang babae samtang iya kining gigamit. Ngano bang bisag nagpalayo na ko di mo, Paolo? Nagsunod-sunod pa man gihapon ako ang imong itsura o presensya. Papahuwayan ako ni mo, please. Kay na kong sayop kag higugmati ka. Tingali. Kinahanglan akong mubiya na usabi ni Napita. Humanon ko na lang ning maong school year. O bubalhin na usad kog laing dapit. Kinahanglang likayan ta na usab ka, Piolo. Pila ka buwan na lang ang ako antuson. Ay. Kamakalagot pa ya ini. Nagsigap pa maghapon ng akong mata. Bisag tungang gabi na. Kung nagkapangundok lang unta ko, nagakwarta unta ko ron. Katugis potensyano ang nakaingon ini ba? Likay gani kong samok, pero ang samok maging mo yung paduol na ko. Kamakalagot pa yan eh. Discouraged tog sabot na ko si ma'am. Hey. Anong ma-discourage man? Nga masag ko manguyab niya.
Nanguyab day ko, nga man. May pwede. Kagusto ko, pero dili kapanguyab. Kay baho di ko manguyab. Wa pa gani ko kasuway-sukad ng manguyab. Ahak ba yan eh? Ahak yan eh. Kasagsamog ihini eh. Ano na maistra mo sa to siya? Kalagot pa yan eh. Piyong tabi. Basta lagi di pa ko makatulog ron. Ay. Kalisod ba din ni ma-in love eh? Oh, in love ko. Hala ha? Duka na kaayo. Pero nagsigirag kong pakuyap ay. Murabi ako kikapuhi. Sukad ka naabot kay Nindapita. Wa naman hinuon ko mahinumdum nga nakatugog tarong. Bisan pa man sa kakapoy sa kong lawas. Wa na ba ito na ako maduaw sa kapitan kanina ta? Maayo lang kung tagiatiman lang siya ni Potensyano. Ako naman hinuwi makonsensya kung dili na ko matiman si kapitan. Kaihiyon na lang hinuon ko ha. Samok ka gini ng kaihiyon tagtong ang gabi eh. Yan as kawas ang banyo. Mangihi na lang ko. Lisod na ako ng antusom kutob mo hayag. Unsa ba siya akong kadlokan ng gawas? Oh! Tao! Ay! Ay, kinuo ko. Dinig ito siya tugod sa pultahan. Og daling bidakan diyang nangabli ko. Unsao naman lang kung sa akong pag-abli may kalit sigsod. Mayo na lang gani kay bidakan sa ni. Kawatan ka itong tawahan na. Kinahanglan patauran din akong suga din sa gawas. Sa akong gipuyan. Aron dili kayong ngit-ngit panahon sa kagabion. Pailisan ako ugma ang punder na suga. Kinsa man siya akong masuko. Bahala na. Nadlok na hinuon ko mong gawas. Mag-antos ko inis akong kahiyon ron. Kaya para ba muhayag, uy? Naandam na ako ang pagkaon ni Kapitan. Gitabunan na ako dinis lamisa aron. Sayo na lang para niya o niya pagsungkap kung gutom mo na siya. Natuog pa man. Sayo sa kay kung nakahikay siyang pamahaw kay wa mo ko'y tarong tug tungod sa nahitabo gabi. Magsige mo kong mata-mata. Gituka naman hinuon kog sayo eh. Mubiyan ako din sa ila. Karon ko matuog na adlawan na. Unya na lang sa ko magpalit og bumbilya para sa suga sa gawas. Mayo na lang gani kay Sabado ron. Lilion sa nako kapit si Kapitan siyang kwarto. Sa dili pa ko mubiya. Mayo ang dagdahinanok paghapon siya. Oh. Wa siya siyang higdaanan. Hain man dis Kapitan. Abi kong natuwag pa siya kay wa ba nagtikaw-tikaw ganina sa kong pagsudi ni sila. Milahos mo lang kong suod kay mayawi mong kuspultahan. Wa di siya din eh. Basig na sa banyo. Suwayan ako. Kang ara ang pultahan sa banyo. Maliliran ako kung may tao ba sa suod. Oh. Wait, tao.
Kinuo ko. Potensyano! Potensyano! Oh, huwag magit siya makamata nga ganina ram akong nagsiging banuktok din siyang kwarto. Potensyano! Bahala na. Suwayan ako abli ang iyang pultahan. Kuno ba ilak? Wala di ilak. Potensyano pag... Oh. Wasad siya din siyang kwarto. Hain man di sila. Imposibleng nag-uban silang duha sa pagpanglakaw sa yus buntag. Mahimong wa na sad makaulis Potensyano gabi. Ug wa na sad siya makabantay siyang apuhan. Pero asa ko man ka pangitaon ron si Kapitan? Uy, asa man di kas Kapitan paingon? Pasensya na, Nay, ha? Ni ako paingon ninyo kay kamura man gyud ang akong suod din higod. Wala. Suod ko no, me. Kamura gyud ako masangpit, Nay. Og dili sad kaayo layo ning inyo sa ilang kapitan. Ay, walay problema dinis, way problema. Ay, suod baya na mo na sa Kapitan. Ay, pastilan hain man di ka tong tawhan na paingon. Ay, Piolo. Oy, Piolo. Naunsa ka bang nagsige malagag tingsi dihang nagtutok ni Ma'am Denise? Ha? Nay? Tabangan ta si Ma'am sa pagpangita ni Kapitan. Kung hain na ron paingon. Sama kay kapresko ang iyang naong sa preskong hangin sa buntag. Dili makapuol tutukan. Hoy, naunsa ka. Naunsa ka. Agay, Nay. Ano makapak magkagabaga? Lihok na diha. Ha? Ngano ganito, Nay? Ay, nayabag naman gining bataa. Eh, Ma'am, pasensya na gid kay ka, Ma'am, ha? Tingalig may buhaton pa si Piolo, Nay. Mahimong mangayo na lang kog tabang sa ubang silingan. Ha? Dili ko busy. Si Kapitan to, no? Oo, si Kapitan ang pangitaon. Si Kapitan. Nayabag ka bayang bataa ka. Si Kapitan. Sige, magkagtingsi diha. Ako na'y bahala nga mangita ni Kapitan, Nay. Dinhila mo ni Ma'am. Mag-uban ta. Sige, tara. Oh. Nay, ato namin, Nay. Ata na, Ma'am. Mangita na ta ni Kapitan. Pag-amping mo, ha? Oo, Nay. Ampingan ako si Ma'am, Nay. Naamoy kape. Agay. Clover? Kinuo ko. Santissima! Kadaghag bunog sa imong naong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!